Grabing dalan guys. Parinjo. Kaya ni mo na. Parid ka raw sakay. Di ko bahala dia. Di ko, madlo ko. Di lagi ko. Dalam di surat dalan. Subing dalan guys. Pagkalisod sa dalan. Abi din taunaan eh. Di lagi ko sakay lagi. Hadlo ko. So ulit na mi guys. Pero ang agyanan guys, tanawa pagkalisura. Bot kaya ba ini yan eh? Hinihina lang pa rin ha. Dili ko sakay. Ama oh. Dili ko. Grabe dalanan, unsam dalanan eh. Grabe guys oh. Ihunong pre. Grabe kalisod sa dalan guys. Ayaw ko sabi pre. Kalisuras dalan guys oh. Grabe kalisod sa agyanan. Ay mo giningyan tos guys. Paridgar. Baksidor mo gini. Pero di gisam sakay motor. Sakay. Oh, tawag guys oh, patrisura guys. Kuyawa ning dalana eh. Pero ang mga lumulupyo diri guys, diri yano ra nila ni agyon. Oh, dagkok yung bato, tawag ng agyanan no. Oh. Oh. Agyanan guys oh, panas pa rin Diyos ubos oh. Ni palanas ni. Pero oh. Parenjo, ini na lang parenjo. Grabe. So mga tao diri guys, sanay na sila muagi sa dalan. Di na sila mahadlok dire. To na larga na siya. Abot tas ubos os paring Jo. To na siya sa ubos oh. So paring Edgar, gabaklay. Paring amin duha ako naka kamera ko dire kay pating lisuran yung dalan jud. Ang akong motor guys, na di sa ubos. Ibili na ko sa ubos akong motor kay delikado kay mapangos ta dire. Grabing dalan pakalisura. Os paring Jo. Paring Jo. So, survive. Abing dala na guys. Nadia. Akong motor dia. Grabing bato guys, oh. Tanaw ko ng mga bato. Oh. Oh. Mo yung magagyan dalan oh, tanaw oh. Dito padulong oh. Grabe kalisod, dili man ni karsada ni. Oh. Oh. Nah. Oh, si Paring Jo. Paring Jo. Grabe laylay kayo. Oh, laylay daw kayo. Laylay daw siya. Oh, masya ka drive oh to. Laylay, bitbit na rin. Oh, laylay. Laylay bitbit ng mangga. So, daghang salamat guys. So, thank you kayo. Oh, so ulit nami guys. Bye-bye.